Magubat ang mga nasod, ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Makahadlok kini. Ang mga katalagman moabot sumala sa mga propesiya sa Biblia. Wala ba'y paagi nga maluwas gikan sa katapusang katalagman diya sa mga propesiya? Ang Dios kanunay nga nagtudlo kanato sa dalan sa kaluwasan uban sa mga propesiya mahitungod sa mga katalagman. Sa pagkatinuod, iyang gisulat ang paagi aron maluwas gikan sa katapusang katalagman diya sa Biblia. Adunay duha ka nasod nga nagtuo sa Dios. Ang Northern Israel gilaglag sa gubat, ug ang Southern Judah gipanalipdan. Nganong ang Southern Judah lamang ang gipanalipdan gikan sa gubat. Kini tungod kay ang Northern Israel wala magsaulog sa pagsaylo, apan ang Southern Judah nagsaulog sa pagsaylo. Bisan ang katalagman sa gubat, muli kay sa pagsaylo. Unsa nga sikreto ang gitago sa pagsaylo nga nagdesisyon sa pagbangon o pagkapukan sa gingharian. Atong pangitaon ang sikreto pinaagi sa kagikan sa pagsaylo. Mga 1498 BC, sa wala pa moabot ang katalagman sa mga panganay sa Ehipto, ang Dios misugo sa mga Israelita sa pagsaulog sa pagsaylo. Kinitungod kay siya misaad nga ang dugo sa nating karnero sa pagsaylo mahimong usa katimaan og ang mga katalagman mulabay kanila. Mao nga ang kasaulugan ginganlan og pagsaylo. Nagpasabot nga ang mga katalagman musaylo. Ang tanan nga nagsaulog sa pagsaylo pinaagi sa pagbutang og dugo sa usa ka tuig nga nating karnero diha sa mga bungbong sa pultahan ug sa pagkaon sa sinugba nga karne sa gabii sa ika-14 nga adlaw sa unang bulan pinaagi sa sagradong kalendaryo na luwas gikan sa katalagman sumala sa gisaad sa Dios. Apan kadtong wala magsaulog sa pagsaylo naganto sa katalagman sa kamatayon. Unya, makalingkawas ba kita sa mga katalagman pinaagi sa pag-ihaw sa nating karnero o sa pagsaulog sa pagsaylo? Si Jesus nga mianhi sa kalibutan isip realidad sa karnero sa pagsaylo, nagpaabot sa ika-14 nga adlaw sa unang bulan sa sagradong kalendaryo, sa di nga ang karnero sa pagsaylo kinahanglang ihalad. Gitinguha ko gayud nga mukhaon ni ining pagsaylo uban kaninyo sa dili pa ako mag-antos. Gitudluan usab kita niya bahin sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan ang kasaulugan sa dihang mukaon kita sa unod ug dugo ni Jesus ang panog bino sa pagsaylo. Busa niining panahona makalingkawas kita sa mga katalagman pinaagi sa pagtuman sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Karon ang mga propesiya bahin sa katapusang dakong katalagman nagpabilin sa atong atubangan. Moabot ang adlaw nga ang tanan sunugon sama sa dagami. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Ang bugtong paagi aron maluwas gikan sa katapusang katalagman mao ang pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Unsa nga simbahan ang nagsaulog sa pagsaylo sa gabii sa ika-14 nga adlaw sa unang bulan pinaagi sa sagradong kalendaryo sumala sa pagtulunan ni Jesus. Sa pagkakaron, ang World Mission Society Church of God mao lamang ang simbahan sa tibuok kalibutan nga nagsaulog sa pagsaylo pinaagi sa panog bino sama sa katapusang panihapon ni Hesus Kristo.